The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves, our conscience, kung nabatay mga sala nga na padiha na pundo, gikinahanglan nga kini atong i-flush out, matud pa sa in English. Ato kining habwaon ikan kanato. Kay kung dili kini nato hinganlan, admitihon ngadto sa Dios, then mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon. Wala kita makatunan, dili man makalihok ang Espiritu Santo nga maong magtutudlo sa kamaturan. Ang iyang function mao ang pagtudlo kung ikaw positibo nangita sa kamatuoran. Apan kung sirado ka na imong pangunahuna, dili makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo kanimo. Busa, gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9 nga ginganan sa English og recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So andam ka na, human mo buhata ka na. O ikaw sa bigala nga wala pa'y kaluwasan, you are not saved yet. You have not made the most important decision in life, ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Gamitan ka ng imong free will nga makahimo ka og desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal ug bugtong manluluwas og Dios. Human mo buhata ka na, andam na usab ikaw sa pagsalmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa,
Sa hilom, let us pray. Magampot ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga adlaw nga imong gi hatag kanamo o Diyos, imo ba kaming gipa abot ni ining adlaw nga buhi pa, nagaginhawa pa kami, askil pa ang mong lawas o lanti pa ang mong pangisip, kini gumikan lang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o grasya. Dili kami takos ni ini o Diyos. Panikaw matinumanon magayon sa imong mga saad. Uban kami o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa walang Espiritu Santo. Salamat ni ini among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami ni ini adlaw, salamat sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan, mga suki o ang atong mga kaigsunan nga Kristohanon. Niyan usab kita sa atong spiritual momentum nga paagi nga kita makatubo sa atong kalag pinagi sa pagpadayon sa pagkaon sa atong kalag. Ang kanunon sa atong kalag mao lamang ang pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:2 o 3. Okay? Karon naatay lain sa mga pagtulunan o kini nagauluhan. Okay? Paminaw. Ang pagtulunan nga atong paghisgutan ni ining adlaw mao ang doktrina sa Dios nung mga panalangin. The Doctrine of Divine Blessings. Okay? So kung andam ka na, padayon ta. Unas tanan. Kabubuton sa Dios nga ang tanang tao makakabot sa paghinulsol. Asa nimo na mabasa? Segundo Pedro 3:9, 2 Peter 3:9, nagaingon sa binisaya, ang Dios dili buot nga naay malaglag, kundili ang tanan unta maghinulsol. Pasabot niya na maluwas. Okay? Diyaw sa 1 Timoteo 2:4, God wills, iyang kabubuton, that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Okay? Karon, kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas. Dili iyang kabubuton nga anaay mo adto sa linaw sa kalayo nga ginganlas kasagaran o kadaghanan o impyerno. Wala. Dili na kabubuton sa Dios. Okay? Now, ang Dios nagahimo, nagamugna. Now, this is some kind of a review tood kining puntuha. Ang Dios nagamugna og plano sa kalwasan. Iya ni gipahilunas kaniadto pang wa pang tanan. Human gyud malaglag ang una natong mga ginikanan nga si Adan ug si Iba. Misupil man sila, busa, unsa. Ang ilang kahimtang mao kadtong atong gitun-an kaniadto nga ang formula nga sila na unsa nahimulag na sa Dios mao kadtong Adam's original sin plus old sin nature, kinayang magkasala, equals spiritual death. Now, kining spiritual death, dili ni wa ni magpasabot nga mamatay ang espiritu. Kaya wa may espiritu mamatay, di man yun ang himpot. Kana, panultihon lang kana, it's a group of words that describes sa pagkahimulag nila ni Adan ug ni Iba gikan sa Dios.
That is, mo na ipasabot sa English nga spiritual death. Nahimulag sila. Hingpit ang ilang pagkahimulag niadtong higayuna nga sila misupil niadtong gidili sa Dios. Gidid-an sila sa pagkaon nitong usa ka kahoy dito sa hardin sa Eden. Mingon ang Diyos, makakaon ka mustanan. Sige, kaon mo. Gawas lang niining usa. Kining kahoy din ang bunga niya na mao ang pag-ila sa maayo ug dawtan. It is the tree of the knowledge of good and evil. Ug sa adlaw nga kamo mukaon niya ng maong bunga, mamatay gayud kamo. Now, mao man nagisulti sa Dios ug iya man ginagtumanon. Mao nang mangutana ko nimo, pagkaon nila ni Adan ug ni Eva, namatay ba sila, natumba ba sila, nasarasay ba sila dayon? Wa. Di man to magpasabot og kanang lawas nun nga pagka matay, dili tubot pasabot. Ang pagsulti sa Dios nga sa adlaw mukaon mo mamatay gayud kamo, kadtong kamatayon gisugutan mo na itong giingog spiritual death. Mahimulag ato kung yanuhon na ito o pag-interpret, paghubad na itong pagsulti sa Diyos nga sa adlaw mukaon mo niini nga kung gidili mamatay gayud kamo. Ang buot pasabot nga ito nga sa panahong mukaon mo niini, mahimulag yun mo, hingpit yun, total ang inyong pagkahimulagikan ka nako. Wala mo yung relasyon ako. Mo na ang buti pasabot. Sumoto, gituman sa Diyos. Nahimulag sila. Okay? Now, okay mo ito gimugna sa Diyos. Nagmugna siya og kaluwasan aron mahibalik. Ang una natong ginikanan, mahibalik ngadto sa kiliran sa Diyos. Mao bitaw tong mipatawag ang Diyos nga amahan og tigom. Gitawag nato kini sa in English og Eternal Life Conference. Naghimo sila og tigom sa kinabuhing wala na katapusan. Dito nila buhata katong lang tigom. Mipatawag ang Diyos nga amahan. Gipatawag ang mga sakop sa balaang Trinidad. Diyos nga anak ug Diyos Espiritu Santo. So maingon ang Diyos nga amahan, magtigom ragud ta. Mag-meeting sa taon-saon nato ning atong binuhat nga tao. Nahimulag naman sila. Ato silang atong himuag plano nga sila mahibalik ngari ka nato. So mo to sa ilang tigom, anaanis Biblia, basig mo yung kagama-gama tag istorya ni dili na gibasihan nato ni. Di na lang tao sa mo pakli og mga bersikulo nga mga suportar niya na kay I know naiuban nga nagpaminaw nga may imo i-suportar nga bersikulo kini nato laging pagtuon. Kung ipatinaw na pugbalik nimo ato naman ning pasabot nimo nga kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios niining paagiha maingon ta nga rieko mura og pagpalanog na lang ni nato. Rieko kini atong gibuhat gikan sa hugpong sa mga Bible scholars nga diin nagdupot gi sila, nag-concentrate sila sa makuti, meticulous, thorough, o unsa kanang ingnon ta timos gyud, bugos gyud ilang pagdupot sa pagtuon nini. Ug mao nay migawas. Mao nay akong giingon bitaw nimo nga mura ra ni og gibutang na dihas lamisa igo latang mo unsa. Mutangka na lang tag mukaon. Kay diha na nag-andam ni ini. Of course, ang nag-andam ni ini gikan sa recipe sa Diyos Espiritu Santo, so to speak. Okay? Aron na maklaro nimo ba? Iyan na ning kining pagkauna, ana nagibutang na tungod sa pag makuti, pagtuki, pagduki-duki, sa kanang
ukit-ukit sa pagtuon sa ining mga prinsipyo niya sa pulong sa Dios. Nagtuon sila. Ug mo ni nga igo lang tang midawat nini nagriiko na ta. Okay? Now, of course, grasya kining tanan. Okay? Kaya sa may mato, maghimuhimo lang tag istorya ni naggama-gama ta, nagtumo-tumo, di man mahimo. Naamang gani na pulong sa Dios nag-ingon nga dili ka makadugang o makakuha sa iyang pulong. You will be in trouble. You see? Na may bersikulo po niya na. Mao ni nga atong pagpasabot nimo nga kini riiko ning atong tuon sa pulong sa Dios. Mao balik na ni atong gisgotang topic nga ang Dios nga Amahan mipatawag sa tigom. Ug karon sa ilan ng tigom ato na lang ni ipadayon. Mi isas kamot si Ginoong Jesucristo mingon siya, ako mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng labihang gamayng planeta. Okay? I will volunteer to go down into that tiny earth nga diin na ang atong mga binuhat ug ako magpakamatay sa ilang utang sa sala. Mao toy kanang pagboluntaryo ni Ginoong Kristo. Magpakamatay ko sa ilang mga sala. Nagkadtong mutuo sa akong pagabuhaton maluwas, mahibalik nga ri kanato. Okay? Ug ang Espiritu Santo pod nga diha nitong maong tigom miisa po siyang kamot mayong ako pod manaog dihas maong labihang gamayang planeta ug ako'y mo pasabot, ako'y mo patinaw, mohimong tataw bahin ini nga atong plano nga gimugna aron ang sila nga atong mga binuhat mahibalik nga ri kanato. Narana nila mutuo ba sila o di kay gitagaan man nato sila kaugalingong kaubuton, free will. Okay? Og kadtong magpositibo musanong mulawat ni ining atong plano sa kaluwasan then maluwas sila. Kasabot ka ba? Okay, sundan ni kini igo naman ninggi review ato naman ni baglabas atong alimpatakan. Okay? Now, so God's plan mao na ni gibahin is tulo, 3 phases, tulo ka hugna ning ta hugna man tingali ning phases sa Binisaya. Okay, 3 phases. Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. So tulo ka hugna. Kaluwasan, magtutuo din sa panahon, ug magtutuo dito sa eternidad. Now, karon anhita mo dupot, mo punting, mo concentrate ni ining inunta phase 2. Okay? Bahin dos ni ining plano sa Dios. Unsa toy phase 2? Believer in time. Kita nga niya nining panahon. Okay? Nga patun-on ta karon niining atong panahon, believer in time, patun-on kita sa pulong sa Dios aron sa pagpakaon sa atong kalag o sa pagpatubo nining maong atong kalag. O dunay tulo ka unsa ang nga pag-aagian samtang kita magatubo sa atong kalag. Ang una niini ang pagkamasuso bata nga magtotoo. Bago pa siyang midawat ni Kristo ngayang manluluwas, then he is compared to a masuso nga bata. Ikaduha, ang iyang pagkahingkod, adolescent. O ang ikatulo, ang topmost na gyud, mao na atong
common goal ingon nga mga Kristohanon mao ang espirituhanong paghamtong, spiritual maturity. Apan mo lagi ni kini nga atong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, ato ning gitawag sa in English og spiritual momentum, aron kita makakabot sa atong tumong nga espirituhanong paghamtong, spiritual maturity, nga mao nga ikatulo nga ang sa tulo ka ang ngadto sa unsa atong goal, common goal, which is spiritual maturity. Now, okay, sa diha, okay, magtuon ang usa ka bata pa nga Kristohanon, magtuon siya sa mga sinugdanan, basic doctrine, mga sinugdanan, hangtod nga sige siya tuon, lapadayon, makakabot na siya sa ikaduhang ang nga mao ang pagkahingkod, adolescent believer na siya. Unya, padayon gihapon siya sa pagtuon. Dili siya mundang. Ha? Kung mundang siya mo, balik na po siya sa sinugdanan. You see? Manang padayon. Mo naging lang spiritual momentum. Kung nahibaw naman ka sa itong ihimplo, may tungkol sa momentum. Pagbuylo. Makasaka ka dito sa itaas. O ang ikatulo na gyud, mao na ni atong kinatumyan nga tumong nga kabutonon mao ang spiritualong paghamtong, spiritual maturity. Kay kanang maong ang mao na ginganlas in English og capacity stage. Ang nga nanay katakos. Katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkalipay. Capacity for life, capacity for love, capacity for blessings, o capacity for happiness. Now, unsaon man ma-maintain ang spiritual momentum? Unsaon man nato pagmintinar, pagpadayon sa spiritual momentum? Pinaagi sa pagtuon lang sa pulong sa Dios. So, spiritual momentum is maintained by the study of the Word of God on a daily basis. Okay? Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, kundi adlaw-adlaw. On a daily basis. Okay? Now, sayod na kita, as a review gihapon, nga ang gitawag natong pulong sa Dios, mao ang kamatuoran. Bible doctrine sa in English. Okay, gihubad na to sa English. So, Bible doctrine. Pagtulunan ba diya sa Biblia? Ang Bible doctrine, kamatuoran, mao lamang kini ang bugtong tinubdan sa pagkabot ni ining atong tumong capacity for life. Mora. Mao ang source. This is the only source, the only kanang tinubdan. Ang Bible doctrine nga gingon og ana na diha sa kalag sa magtotoo, mao kana ang tinubdan. It is the source and the fountainhead of happiness. Okay? No believer can afford to neglect sa kanang cut-on sa doktrina. Tungod kay ang doktrina mao lagi ang tinubdan ni ining spiritual momentum. Sunda kini pag-ayo kay mahinungdanon kini sa atong kinabuhing Kristohanon. But doctrinal perception is not merely paagi kini, is not merely a means to an end, a system of perpetuating capacity for overt prosperity. Tungod kay doctrinal perception in itself sa iyang pagkasiyalang is a reward already. Ganti na. Ug mao na nga wa gyud makatupong sa Bible doctrine nga nituhop na diha sa imong panimuot, imong stream of consciousness ngano? Ibo ka ngano? Because nahimo na kana siya nga tinubdan, source of all, tinubdan sa tanan.
Ang Bible doctrine, ang pulong sa Dios mo ang tinubdan sa kanang gisangkap sa Dios nga napulo ka mga solusyon sa mga suliran, 10 problem-solving devices. Ato po ning gitun-an sa pila na karon ka mga buwan o semana. Now, diha sa kinabuhi sa ka magtotoo, comes the Word of God nga nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot in the stream of His consciousness. Now, sa panahon nga naay mga kalisdanan, in times of trouble, and in times of need, naman yun tayo mga panghinahanglan, ang Biblia, ingon nga basahon, will not be able to help you. Dili. Naiuban nga, uban ko, magdadaba sila o Bible, aron kunuhay, mao ilang silbing, habak o panalipod, proteksyon nila gikas mga panuhay. That's why we have to weigh things. Di ta magpasulabi o pagtagad sa atong pagbati, emosyon. Timan niya, we have to himo to timbang-timbang kung unsay gyoy tinuod. Klaruhon gyud nato unsay tinuod. Di kay magpadalang ta sa atong emosyon, atong pagbati. Tungod kay paminaw, ang tinuod, the absolutes in the life of a believer is the truth and nothing else. Wa na lain. Ug ang kamatuoran has no other source. Walain siyang tinubdan kawas lamang diha sa pulong sa Dios. Ang doktrina nga anaa na sa kalag sa magtotoo, mao kana ang gitawag in English og fountainhead of happiness. Mao ni tinubdan. Temporal blessings or any kind of blessings for that matter are never the source of happiness. Dili. Blessings are the result or byproduct of capacity. Sabtag yun na. Byproduct, produkto ka na, resulta ka na sa katakos. Ang imong kalipay from your social life with God inside your very own palace. Unsa man nga itong isgutan? Very own palace nga gitawag nato operational divine dynasty. Okay? Now, unsa mo nung tagamay kini kung dynasty, kanunay man ni natong gilitok. Dynasty. Di ni mo na mabasa diha sa diksyonaryo bisag tuwang-tuwangon para nimo diksyonaryo dili wa nay such word as dynasty. Kombinasyon lang ni sa duha ka Griego nga polong. Ang una nini ginganlag dunamis. Ang dunamis, Greek word na, ang dunamis gipasabot na og gahom. Okay? Power. Og ang spheia, na po ng Greek word, ang bot pasabot niya na dapit. Spheia, dapit. So kung tapuon mo ng duha, dapit nga may gahom. Musta? So dapit kini nga may gahom. O kini gahom madili ni gahom sa tao, kundi gahom sa Dios. Dios non kining gahoma. Okay? Sabtag na. So ang imong kalipay from your social life with God inside your very own palace, diha sa sod lagi nga operational divine dynasty. Mo na nay dynasty. Ilan na lang nang giyon sa gitapo nga sa in English o dynasty. Okay? So, ang balikon nga, ang imong kalipay from your social life with God inside your very own palace, the operational divine dynasty, overflows into the realm of overt blessings. See? Mo ka ng awas. See? Gikan sa ginganlan natong mga panalangin nga atong makita. Now, when your daily worship
and fellowship with God, pinagi sa doktrina, are forgotten, then whatever overt prosperity you may still possess becomes a ritual without reality. Okay? Ang pasabot na ko nini, sa diha nga kining imong adlaw-adlaw nga pagsimba and fellowship with God, pagkikambitay sa Dios, pinagig doktrina, makalimtan gani na nimo. Then whatever laging overt prosperity nga imong madawat, nga imong maangkon, mahimo lang ka na laging giingon nato ritual without reality. O namong prinsipyo nag-ingon nga ritual without reality is meaningless. Why kahulugan? But ritual with reality na ay kanang katinuoran means unsa kanang meaningful, makahuluganon. You see? Tagaan ka na kong ihemplo. Mangutan na ragog ko nimo, what really is motivating you to come to Bible study? Sabi, unsa man gyud ang nagadasig kanimo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya daghan naman kaninyo makita manato nga nagsunod na mo nining atong Bible study through the YouTube, ubos ning atong ministry. Mangutan ako nimo, taon-taon naman ka, kaya nagsugod ta nining atong ministry mga 2 years ago. Okay? 2017 kita nagsugod. Okay. Namungutan ako nimo, ikaw labi na taon-taon na kang nagasunod-sunod, lahutay, nagasubay. What really is motivating you? Unsa man gyud nagadasig kanimo sa salmot, pagtuon sa pulong sa Dios? Unsa man? Daghang hinungdan. Di ba? Tingali ang gadasig nimo mao nga nadaka sa sug tingali, meaning gipugos kag tambong kay sagad sa imong mga higalan nambong pod, o tingali nalay imong pagka curious ba, curious lang ka nga maniid sa gitudlo, maminaw, o daghan pang mga hinungdan. So many reasons. But you know, there is only one good, proper, tukma, husto, legitimate reason nga nagadasig kanimo sa tambong nini atong Bible study. And that is, unsa? To learn the truth. Nga imong makatunan ang kamaturan. Sabtag yun na. And that constitutes the principle. Ritual with reality is meaningful. Now, the rest of the reasons and motivations why you come to Bible doctrine applies to the principle. Ritual without reality is meaningless. Okay? So, do you know what I mean? Kasabot ka ba? Sabi nimo, isuon, I'm addressing this to you, fellow believer. Ang hinungdan sa atong pag-attend o padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining atong Bible study through the YouTube is to build up our spiritual momentum by spiritual growth. Pinaagi sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. But kung nagatambong ka lang, if you just attend church, simba ka lang, o madomingo, you feel it is your obligation, or you feel like attending, kay mahadlo ka gabaan tingali, tibuok simana, na mao na giingon tao, ritual without reality is unsa? Meaningless. Why kahulugan? Sabot ka?
Inumdumi, worship only becomes a reality, katinuoran, when you know who you are worshiping. Whom are you worshiping? And true worship, ang tinuod nga pagsimba, is giving thanks for all the things that you have received. And actually, true worship, ang tinuod yung pagsimba, mao ang pagtuboy, exaltation of the person and character of our Lord Jesus Christ. You see? Di man nga kung musimba ka ng tungod kay obligasyon ni mo ka na, mo na imong nabatasan ka ha, sukad sa imong pagkatao kay imong mga ginikanan used to practice nga niya nang maong tulumanon sa way pagsabot nga no og kinsay imong gisimba and all of that. Then, mo na nahog sa ritual without reality. O wa gyud meaning alang kanimo kana. O hinumdumi baya nga God is real. Matuod, tinuod ang Dios. Now, anything that involves God has to be real. Sabtag na. Sa imong pagbuhat o pagtuman sa mga tulumanon bahin sa Dios, nga kay nahibaw-an nga kahulugan o meaning behind those rituals, then ang imong pagbuhat niya na nila mao kanay makahimo na unya kanimong pildi, a failure sa imong Kristohanong pagkinabuhi. You see? Ang sikreto sa prosperity test is genuine humility. Mora na kanang sikreto. Apan this is an open secret nga hatag sa Dios kanato. It's an open secret. The secret of the prosperity test. Kay moatubang ra bagyutan ini ingon nga mga Kristohanon. Moatubang kitag mga gingog prosperity test. Suwayon batas sa Dios. Sabi ako kuno ning buuan ako ning panalangin. Okay? You will be tested sa imong prosperity kung magpadayon pa ka sa pagkamatinumanon, sa paggunit o pagkamit sa pulong sa Dios. So, akong balikon, the secret of the prosperity test is genuine humility. Ang tinuod bugos gyud nga pagkamapaunsanon, which enables you to learn capacity and appreciation. Genuine humility mao'y magdasig motivates obedience to the divine commands to faithfully absorb the Word of God. Sa laing bahin, God has promised us, nagasaad ka na to, ng mga magtotoo in Christ, blessings. Nagsaad ang Diyos. Iyang ba ng saad? Nga bubuan ta sa iyang mga panalangin. Iyang saad nga bubuan kita unya sa iyang mga blessings, panalangin, o kanang mao nga mga blessings, ang tumong, the target sa maong mga panalangin, kitang mga Kristohanon. Tanang mga Kristohanon. Apan iya lamang mabubo ang maong mga blessings, ngari ka na to, sa higayon nga makaangko na kita niya ng katakos capacity to receive niya ng maong mga blessings. Kasabot ka? Dili mo bubo ang Diyos sa iyang mga panalangin kung patay katakos sa pagdawat kanila. No, ito na akong gihimplo ni mo bantang gamay, imo nang hatagan o labihang nindutang kutsi, mahalon nga kutsi. O man siya katakos, mo enjoy ba din ng bata? Basta kaabot sa katakos. Tingali, mo enjoy na naman na siya. Iyan lang, gubon, tingali na, punalan niya lang. Maong kutsi nga lami. You see? Mo na yung pasabot niya. Nagikinahanglan nga makabot na itong katakos sa pagdawat sa mga panalangin. O kana makabot na to sa dihang mga
tungtong latan niya ng ang ginganlan og spiritual maturity. Busa, kung mao kini, dili ta mapangayo, mapaliw po, mahangyo kining maong mga panalangin gikan sa Dios. Kaya ngano, na ay patakaran man, na may lagda, na may protokol nga hingpit ang Dios bahin siyang pagbubo sa mga panalangin. Di man siya mububo lang, huwag kakabot sa katakos lagi. Huwag ka na mo na patakaran sa Dios. Masundo na to. So dili ta makapangayo, makapangalyupo, makahangyo, dili, makaampo, dili na to maampuan gani kining kanang mga panalangin. Nasayo pra bagyo na. Ano bang mag-ampul? Diyos, bubuin ako sa panalangin. Dili. Wa na matunong sa protocol. Kung basketball ba na, foul na. Sabot ka? Now, kini itong pagtuon din usahay mo yung mura manog. Kini kay no holds barred din atong pagtuon. Mao na nga, kung ikaw murag maigo, ningali mo yung murag mag-ako'y igo ni. Now mo, nagingos Tagalog, bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magalit. Saan mo na? Sakit man yung kamaturan. Gusto? Mao niyang kamaturan nga itong gisgutan din Dili na ito maampuan, dili na ito mapaliw po, di na ito mapangayo, di na ito mahangyo. Ang mga panalangin gikan sa Dios. Kaya naalagi siya patakaran, na siya lagda, protokol nga hingpit gina. Perfect. Kanang means nga aron mabubo na niya ang panalangin nga rikan na to. Remember, God is perfect. His plan is perfect. Busa na siya perfect po nga kamanduan, lagda, sumbanan o pamaagi bahin sa pagpang-apod-apod niya sa iyang mga blessings. Kasabot ka? Niya pa. Di man gani mahimong ampuan lagi ang panalangin. We cannot pray to God for blessings. Sabta gina. So akong sublion sa pag-ingong kanimong isuon nga ang Dios naa siya iyang talamdan, na siya kalagdaan, sumbanan o pamaagi nga hingpit. Perfect rule, protocol nga wa kita katungod sa pagpabawog o bend o pag-usab o pagpabintaha. We don't have the right to alter. Kaya hingpit gud ang Dios. Sa pamay kuwa nga hingpit naman. Ang iyang protocol bahin sa pagbubo sa iyang mga panalangin nga rikan nato mga magtotoo, mao nga patubuon kita diha sa iyang pulong only through the study. Sa iyang pulong on a daily basis na to giningi subli gyapon. Daily basis. Agi ka nagpagtuman siyang mando. Yes, segundo Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. I hope na sag-o na nimo ka ng maong bersikulo. 2 Peter 3:18. Paagion kita stoka ang ubahin level of spiritual growth. Nga mao ang baby believer, adolescent believer, ug ang kinatasan spiritual maturity believer. Spiritually mature believer. Ug diha sa maong ang nga may katakos nga kita bubuan na sa Dios sa iyang mga panalangin. Klaro na ba na? Alang kanimo ison? I hope na klaro nimo na. Tubo lagi. You see, ang Diyos is just tapping His foot, just waiting for believers to reach spiritual maturity. Nga mao ang capacity stage. Hinumdumi that it is God's promise to pour out His blessings once ang magtotoo makakabot na niya ng katakos. Ang sa katakos, capacity stage.
ug kining iyang mga blessings, kita mga magtutuo ang target niini. Samtang yun na. Kita ang rumbo. Sa ato nang nasahiran gikan sa integrity, pagkamasaligan sa Dios, nga every time God promises a thing, anything, that very thing is always unsa? Guaranteed. Garantisado. Unya, naapabakay pagduha-duha sa pagkamasaligan sa Dios. Dios na gud nang misaan nimo. Kasabot ka. Tubo lang lagi sa pulong sa Dios. Kaya ang Dios mo ingon gyud kanimo, inigahamtong na nimo anak, di gyud ka magmahay. Diya naman ang labihas kadaghang panalangin para nimo. Tubo lang. Ano giingon sa akong amigo, sige tubo, hinay-hinay, basta kanunay. Now, by the way, ato nagiingon din hinga, ang tumong o puntaria o kanang rumbo o target sa mga blessings sa Dios mao kinsa? Mga magtutuo. Yes, mga dili magtutuo, di. Mga magtutuo na. Wain tayo labot ang dili magtutuo. Until siya mahimong magtutuo. Ug musunod siya sa patakaran sa Dios. Okay? Nga namang mga magtutuo naman ang kanang target sa mga blessings. Nga naman, why believers only? Tungod kay, ang mga unbelievers, may relasyon sila ngadto sa Dios. In fact, they are not members of the family of God. So, huwag kini sila labot sa mga kaayuhan nga gigahin, giandam sa Dios sa iyang mga anak. Unas tanan, huwag man sila mutuo ni Ginoong Kristo. Nga ilang manluluwas, nga mao'y requirement guna nga mamahimo ang tao nga anak sa Dios. Nga mamahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios. Juan 1:12 nga nag-ingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Well, angay tang hinumduman dinhi nga ang mga panalangin nga gisaad sa Dios kanatong mga magtutuo dili niya mahatag ngadtos mga dili magtutuo. Apan tingali mo ingon ka, naaman lagi mga unbelievers nga nakadawat o mga blessings na iuban o gani daghan nila nga murag blessed pa kaysa mga believers. Paminaw. Okay? Paminaw ni ining pagpatinaw nimo. Ang Dios mubuo sa iyang mga blessings ngadto lamang sa iyang mga anak, mga believers. Once sa diha nga makaambot kini sila sa maturity stage o capacity stage. Okay? Ang Dios mubuo ngadto kanila directly. Nga namang directly man. Because anak man kini sila sa Dios. Okay? So, directly, diretso ba? Ang Dios, on the other hand, cannot bless unbelievers directly kaya lagi di man sila sakop sa panimalay sa Dios. Ang Dios, paminaw, mupanalangin sa mga unbelievers not directly but indirectly. Pinagi sa gitawag taog blessing, paminaw, blessing by association or through the pivot nga mao ang hamtong nga mga magtutuo. Kining pivot in English ning pulong. P-I-V-O-T, pivot. Mao ni ang mga hamtong nga mga magtutuo. Mao nang makadawat o ingnon ta malagputan o mapiskan ang pipila ka mga unbelievers because again through blessings by association or through the pivot. Kasabot ka ba? Apan again, ang unbelievers do receive blessings, but those blessings that they receive are not as secure, not as superior quality
as that which mature believers receive. Kasabot ka? Dili ingon ka unsa kamabulukon o kasiguro o superior quality. Now, kinahanglan ato naning masilsil, let's bear in mind nga the blessings that God has promised and prepared for believers, giandam na niya. Iyan ang iandam sa kaniya tungwa pa ang tanan. In eternity past. He had them ready there in eternity past. Let us also remember that all the blessings, ang tanang mga panalangin that every believer is entitled to receive, depend entirely on the saving work of the Lord Jesus Christ at the cross. It is all through the courtesy, love, mercy, and grace of God. Now, but most especially those blessings are all depend and are based entirely on what Christ has done at the cross. Gibasihan lang niya itong nahitabo ni Ginoong Kristo dito sa cross. And of course, ang mga panalangin sa Diyos being poured only to mature believers are of superior quality. Ang mga pulido, secure, and will last forever. And they are guaranteed for every mature believer. Okay, abigod nimo. The blessings that you receive from the justice of God as a whole from the grace of God, aside from being of superior quality, secure, and eternal, kini pagmatuod kini sa gugma sa Dios. It is a testimony to the love of God. Yes. Testimony kini sa gugma sa Dios. Gugma sa Dios for you, believer. Now, kung maghisgot ganit ang gugma sa Dios, wa bayay labot niya na ang February 14. Nangingon nila Valentine's Day. Way labot na. Ang love of God dili mo sibo ana. Sabot ka. Namanggoy manghatag o mga cards anang okasyon na. Ilang gibase diya sa 1 Corinthians 13. Love is kind, love is patient, etc. By the way, ang gugma nga gisgutan sa Bible, why labot has nothing to do with emotion. Timan ina. Why labot ang imong pambati. The love mentioned in the Bible has nothing to do with our emotion, but it has everything to do with our mental attitude. So, when we talk about the love of God, kung maghisgot na sa gugma sa Diyos, God can prosper a mature believer with the maximum expression of love. That means it has something to do with your mental state and your spiritual state. Ato ni padayon ugma. Ayaw sa ipa, ang sumpay, pagpadayon nato nini. So, mag-aampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining among panag-uban sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag nini. Hinaot nga kini masilsil o himong tinuod sa among kalag. Pinagis pagahom, Espiritu Santo ka namo. Wala kami mahimo nga mahimong tinuod kini gawas lamang sa ministry sa Dios Espiritu Santo. Salamat o Dios niining among higayon nga gigahin pagpahimulos nining imong pagsangkap kanamo sa imong mga kahibanan ug among magamit sa mga adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Dili kami takos nini o Dios. Nagadawat kami nining tanan uban sa among pagpaubos, sa tumang pagpaubos. Salamat niining Bible study through the YouTube
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mao ministry. Kamita kini o Dios pagpadayon sa pagpakailap sa imong maayong balita sa kaluwasan o sa imong mga pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.